Gi-inspeksyon ni Governor Hilario David III ang Cebu South Bus Terminal ganagsaan sa kapin 40,000 ka mga tao dining mga adlaw sa Semana Santa. Samtang misugod na sa pagdagsa mga pasahero nga paingon sa manang bahin sa Sugbo. Ano ang report? Gipaniguro sa gobernador nga luwas ang biyahe sa mga taong muuli sa ilang tagsa-tagsa ka mga destinasyon sa ilang pag-inspeksyon ganinang udto sa Cebu South Bus Terminal. Gilibot niya ang terminal kay nagsugod na sa pagdagsa ang mga pasahero. Joy has already taken the necessary steps to ensure na smooth ang sakay sa mga pasahero nato. Lakip sa gipaniguro nga dili magamit ang terminal sa mga tinunto sama sa human trafficking. Gipadayag sa tagdumala sa Cebu South Bus Terminal nga adunay 300 ka mga bus ang masakyan sa mga pasahero nga gibanabanang moabot og kapin sa 40,000 matag adlaw atol sa Semana Santa. 300 kapin ka mga bus and then plus doon na pa yung mga 25 ka mga bus na i-augment na to coming from the LGUs. Yes, doon na tayo igong security dili sa sulod niya doon na po tayo security kato sa gawas. Ganin ang buntag, dili pa kaayo daghan ang mga pasahero apan gipaabot nga maghuot ang terminal sugod karong hapon hangtod ugma. Okay na siya, di sa pare sa una. So di pa kay sakay? Di pa kayo sakay, basta nila kahapon. Sa pikas bahin, hinay-hinay na usab ang pagdagsa sa mga pasahero nga paingon sa norte. Higpit kaayo ang seguridad nga gipatuman sa North Bus Terminal. May inspeksyon sa bagahe sa mga pasahero. Sa pag-adto sa Balitang Bisdak ganinang udto, di pa hinuon kaayo daghan ang mga pasahero apan gilauman ang bagang duot sa mga tao sugod sab karong hapon. May ubang taga-norte noon nga wa na lang mamauli gumikan kay tingsakay man. Maghuwat pa mig mularga na. Oo. Ano mo pwesto sa sod? Wala pa. Wala pa. Pero klaro naman lang nga pasakyon mi. Makasakay na ka na. Pasakay na. Next year na lang. Kay dagang kay bata oy. Lisod kay biyahe, dagang kay pasahero. So imo gaon sa nang karon. Nagpadara ko sa bus. Kauban si Godfrey Rilien, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.